Ang publiko, labi ng mga barangay officials, gipahimangnuan sa kapulisan nining modus sa pagpangilad nga naggamit sa pangan sa mga hipi sa police station nga mangayo pa og nilibo nga kantidad sa load. Ang detalye adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, usa sa mga nagamit nga pangalan maong ila sa mga hepe sa lungsod sa Minglanilla ug sa dakbayan sa Talisay. Sa Talisay City nakuhaan gyud ang biktima og 14,000 pesos nga balor sa cellphone load. Ang barangay kapitan ug treasurer dinhi sa Tangki Talisay ang nagamit aron makapamiktima ang mangingilad. Matod ni Melinda Surigao, barangay treasurer sa barangay Tangki, nga usa ka lalaking nagpailang nga si Lieutenant Colonel Gerard A. Espilare, hepe sa Talisay City ang nanawag gahapon. Gingong Tagalog speaking kini ug nangita og contact sa catering services. Accordingly, niingon siya nga si Sir Pilare daw is nangita og catering services to cater 200 persons that day. So moto ang kapitan gi-endorse niya. Through cellphone na niya. Sikap, yagitok mo din ako kay ang tao nanginahanglan daw siya og catering services. Nakanahon na ko nga na ako'y suki sa kanang catering. Akong gi-refer. Nya pag-refer na ko ana niya kay nanawag naman sad siya nga kanang siya lang makig-contact sa katong catering services. Pagalog siya niya. Ang ako sad kay bura sad tingog jud ni Sir Pilari sad. Daliunta nga ni warning si Melinda sa iyang higala apan ulahin na kay nakahatag na ang biktima og load sa lanlaing number nga gipaludan sa suspitsado. Ang susamang modus nahitabo usab sa lungsod sa Minglanilla sa niaging semana. Gigamit usab ang pangalan sa hepe sa kapulisan nga si Police Major William Humok. Nunot niini ang Talisay Police o Minglanilla Police nagpost sa ilang social media page aron pag-awhag sa publiko nga dili dayon motuon ni bisan kinsa nga magpaila nga kaila nila ilabi na kun maghisgot kini og kwarta. Akuan mo sila kay kanong Tagalog man ang akuan istorya ng Bisaya mao nako. Ato i-verify sa concern mo ang mga kapitan. Unang sila mga upat ka kapitan na nawag na ko oy. Wa ko magsugo na scam na ipalihog disseminate sa mga kapitanes. We have the hotline, ma'am, so they can verify nga kung tinuod ba or dili. So di lang magdali-dali sa transaction na. Bob, gawas nga gisubay karon sa kapulisan ng mga responsable sa maong pagpangila dugang pahimangno sa kapulisan ng laing modus usab nga dunay manawag nga magpakaron ingnong higala o kabanay nga anaa sa laing lugar. Mudiman kini og kwarta kay giingong na disgrasya o na hospital ang maong kabanay nga dili gyud dayon kini tubayan og tuuhan. Bob? Daghang salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report.